fuck, that's pretty, what's shit, fuck, that's pretty, what's Shikoooi vibes. Alright guys, so today namin sa Maasin River in this awa ang mga awaday. Do you like this? Indot na yung mga gansilyo no? Mga taog. Kira yung balot man. Pinoy lang ko bang? Kahit sa mig balot guys kay nasuya mi sa balot. Pinoy yung mga kao. Yes. Ah, giti, sorry. Ano kadako sa giti. Uy, kainit. Mangambak ta diri na. Nailagon dito sa sur. Island kasi eh. Bawa mong gusto. Wala siya guys ang mga pambo. Tapa. Teka, gusto ikusan? Ikuragi ka ng kuwan. Kung gusto ka, 350 ito. Sulod ito. Ato ka sa Panoy Island hopping mga liga. Hindi kita ko, Andre. So nakita na kaday. Natso. Guba din ito. Ang kanang lubi kasi sikat biya kay nang lubi no. Wala siyang sikat. Maputo lang ng lubi, hawa na sila. Wala na. Butangan na lang na nila og kuan. Mabitagit. Nakahikot na ba na, di ba? Nakahigot tayo. PC man na. Di na pwede mo saka. We love Siargao! Alright guys, so karon namin diri sa usa ni nga port day. GL Tourism. Namin sa GL General Luna Tourism Office. Kaya nga no ari mi diri maggikan kay mag island hopping ni. So may one. Island hopping. Yeah. I don't know bitaw eh. I'm ready to have the island hopping experience here in Siargao. Naa daw ang Naked Island, which is white sand yun na ay Guyam Island, and I don't know where sa mga island pa nga mga tuan guys. So excited ko sa ilang island hopping because na sa mga island rin yung mga white sand. Okay, so magpainit na sa for today's video guys. Guyam? Naked Island. Kailangan maman sir. Mag-naked. Naked din mo. Ay, di ko uy. Una mag-naked anak. Tapos ninyo ha. Boatman. Ay, ikay sunod. Ikay sunod. Wala may naked mo. Kailangan magpanay. Omni banig. No, nakakat-kat man lagi ka nay. Kapos langit. Timbak ko ay. Muna yung nanay ng alagan. No. Lagan liwat. Asa man ka naliwat sa mga nanay? Siya naliwat na ako. Muna yung nanay ng alagan. Okay, ready na mi mga to sa Naked Island kung saan maraming nagni-naked. Excited na ba ka sir makita sa mga naked girl over there? Excited na. Ayun! Ano, kung sa may na-excited na dito sa Naked Kaya Island. mag-naked sila. Ay kani, ganahan mo makita mga afam nga nag-naked over there. Magbitay-bitay ang lato-lato. Naked Oh. record. Are you excited to watch the naked person over the Naked Island? Yes. Oh my goodness! Kaya na magdaob na nag-naked. Naked Hindi kita ko sa una, mga Amerikana, madalas dingot ma, open your eyes, ko naman. Tanaw sa white side, mga, Jesus, ginoo. Nag-naked siya. Nag-naked man matuod. Uy, naked siya. Amerikana, murag kuan, mga white leg hair. Adi yan ang Amerikano. Amerikano. Kanang Amerikano. Wala man. Wala di. Mamalik sa. Dito mga to pa. Wala mga to sa Naked Island kay way Amerikano nga nag-naked. Ay, Mga babae na dahil malipay ani kay si
Kanira, gidi ay malipay ani. Ano? Si Tio. Adi siya malipay, mas malipay siya ka Amerikano daw. Kano daw? So mo to siya guys. See you there sa Naked Island. Then after na kayo mag-lunch daw dito sa other island. So update you later. Okay guys, so we're here at Naked Island kung saan magni-naked sila. Are you excited to be naked for today's video? Excited! Very! Oh, diba? Excited? Oh, diba? Excited sila magni-naked for today. Look at them. Oh, try. They're naked. Hindi kailang sand guys, kaya dili siya sakit mo. Very soft kaayo. Oh, very soft kayo guys. Oh my god, kakaloka. I love it. Ah, oh, diba? Okay. Yan ba to? Okay. Paligo tayo guys. This is the Naked Island. Gamay raman dahil yan. Muna ang ginganan siya naked, it's because wag ka makita nga mga grass or something. Kay naked din siya, like murag gahubo nga island. Okay guys, ako na mga to sa Dako Island because at kami mag-lunch yun. Okay guys, namin sa Dako Island. Kaya mag-lunch namin kaya gipang gusla na ang mga tao. For the person. And for the person. It's time to eat. Unsa man, seafood you like? Seafood eh. Budol-budol. Hello, budol-budol. Excited si Teo. Budol-budol. Yes. Of course, kaon is life ba yan eh? Oh my God. Kadang duta ko day diri. Pero kung nindot diri eh. Oh, nindot kinang atbang day. Siya kanang kuan ba? Thailand. Oh, there's an American over there. Oh. Uy, gainan ba yata mo nga? Dili magtiniil diha. Ano nagtiniil man mo? Gimbal is kato siya. Ha? Transparent na yung sinilas. Kuya Juan. Uy, ano nagtiniil man yung taong ni Sia? Palitan di kag sinilas dito. Ay, sosyal. Ano naman ni Tibo? Paghinay mo ha? Gini mo ba? Bah maumod lang ning aw. Bakod. Okay, so namin diri guys sa cottage na so, the family of Sir Mosquito is here. Ayan guys. Perfect. Sood para magbugaw, tabang. Asa man ton taas na to. Sinugbaw. Asa si Don Tio? Bong kawal. Oh, sige, picture sa kwan. Ayun na. Dagat na. Di pa na makakuan. Doon ang plato, Jol. It's a happy day. It's a happy birthday. Nabili sa terminal. Extension of the Okay, say hi. Hi. Happy birthday everybody. Happy birthday PD. Happy birthday. Happy birthday. Ayun ay yung karawan.
guys. So, ana kami dira dapita o. Ana dia nana sa tumasa ka ng dagat. Yang mapaw na diha kay low tide daw. So pwede makaligo ang mga ganahan kaligo after ato dito. Okay, let's go. Alright guys, so namin diri sa unsay nga nani nga kuan? Unsay nga nani? Secret Beach? Duha ka Secret Beach diri. Secret Beach 1 and 2. Alright, sa mo na daw si Pene. Tagahawak ra niya, mobaw ra kay tanan. Awa daghan kay nangaligo dito nga part. Tampli ko, pakita akong lubot. Sige, videoan yan ako. Videoan yan ako. Okay, now everybody, let's jump. One. Mabuwag kayo na. Hold on na. 1, 2, 3, go! Jump! Bukuha na niya yung uwi. Dili man sakit. Ano ako naman ni Ambak? Ambak. Dali. Ambak na. Yan kay Blockhead pa dyan kayo. Kala ka nice dali. Uy. Ingat kayo, sir. Look, amazing. Look at the place, guys. Kung kamo mga rimog Siargao. Kung kamo mga rimog Siargao, kay please bisitahan ni nga island, secret island daw ni siya, guys. Yes, this is what you call secret island because it's very secret. Alright guys, so we're here at Guyam Island. Still in Siargao. Pindot ka ilang mga island there guys. Oh, look, may mga rocks dito. Look at the place guys. We'll feel exciting. Come on, let's party guys. Bang, let's party. Party. Gusto ko magsayo. Maria, go! Sayaw! Pak, pak, pak! Oh, look! Ay mo lang yung kanta eh. Rihanna! Is that true? Is that true, Rihanna? Hoy, Rihanna! Ikaw pala yan, Rihanna! Si Riri! Si Riri Balansag! Ito ay... Ito... Indot din nun! Indot din nun! Boom, boom, boom! Okay, nasa sa basketball court here. But nice panday dari uy. Nice. Loopers lagi dayon. Nakuha na yun. Oh, dai. Huli. I love Siargao. Okay guys, pabalik tayo sa boat guys. Kinaman namin dito.
sa Guyam Island. Ayan, pabalik na dito. Dito among kauban. Okay guys, so naan na may karon sa Casa Cora. Balay ni Cora. Cora Casa. Cora Casa. So, gihatod ni sa among mga batos over there. They're very, you know, so emotional, right? Are you emotionally Yes, I'm gonna miss them. Charot! Attached na ba? attached mo? I'm easily attached. Murag mag... Ikaw, Day. Kailan ko lang yun. Kuya, thank you ha. Next month. Oo, makita. Davao, Manday ka no. Kita mo, balik next week. Next month. Next month. Saan mo ato? Katong bunyag niyo mo lahi po to. Sige mo tong friend. Okay, so guys, we're getting inside. Charot. Thank you so much. Okay. Bye, guys. Ala, ang motor bang. So, pwede ta magduha-duha ka motor. Sana per hotel per room. Hello, welcome to Cora Casa. Yes, hi. Kagwapa sa inyong receptionist. Hi vlog. Hello. Dapat ay discount kay pa-vlog na to. Unsa man? Ano ni Ma'am Micaela Villana, yung Si Mikey. Mikey. From Blue Water. Sila yung nag-recommend. Amo anang friends. Wow. Yeah. Next day. Good morning, Siargao. So today is Tuesday. So, mag-breakfast me. It's 7, almost 8 a.m. na sa Tuesday, guys. Then, karon na kami sa Cora Casa. Mag-breakfast me kay once nga tanang mag-rent ka here sa ilang place. Nadyo the free breakfast, guys. So, it's time for us to eat our breakfast. So, ato mo dito sa restaurant area. Akong kauban na pa dito. Pagpupusan ng mga. So, kailangan nyo dito uminom ang baon by 8. So, kailangan ko mag-breakfast. Okay. Let's go there. Ayan. Look at this. Tripol. Good morning. Ayan. Arito today mag-breakfast, guys. Morning ilahang. Yeah, actually buffet daw ang breakfast. So, isn't it amazing? Isn't it surprising? Look at the food. Let me show you the food, guys. So, guys. Oh my God. Gulay-gulay tayo ngayon. Love it. The egg one. The chicken. Yes, chicken. Mariel, makakaon kag chicken, guys. Pero di ka kakaog egg. Oh my God, ay. Wala kay makaon. Surprise! Then ko hot water na. Then nagkape na rin, guys. Okay, ketchup. Let's try. Let's eat na. One eternity later. Corvada. We're here at Corvada. Ta-da! May munggus po. Yes, munggus kita dapat kailangan. Over there. The munggus. Hello, ganahan ko ani. Ay, kung ano yung bigya. Ako na. Hala, kalami. Oh my God. Ano pa? Ikaw rang mag... Wala kalami sa loob. Okay guys, let's eat. Pwede mo sila sa Siargao. Visit this place for Bata. Pinasa sa core na Arsana. Bilang for Bata. Ang atbang sa Corvada kay mga ukay-ukay. So kung wala na may mga sinina, well, you can go to ukay-ukay. Ano lang yung ilang po ang vegetable yan. Ano ganun nila? Veggie patty. And then, nag-order po munggus. Our favorite. Okay guys, Hello. Nakita sa secret nga beach. Maglibog ka sa... kay Darade sa kilid.
Ari ang secret beach. 3 minutes walk pa dito lang dito. Ah, sige, salamat. Wala ka, sekreto gid siya guys.